Magaling sa taga magluto tag saging, relax sa tatay. Kanang kapoy-kapoy pa nga na mo dito, mga nga magdong at sa tag saging. Dali ra kita galing. Biscuits. Nagdung ang karon og saging. Kay iniguman mapadayon ta og putol. Salita og saging then naatay kaldero nga nakit-an tantak-an. Datag kanang kuan. Sorry. Sa bato. Pinsanis ato ang kuan. Dito. Hinahanglan makaluto tag saging ron ulit ta mapas mo. Kay wa ta kadala og balon. So ang ato ang buhatan is saging lang atong panito. Ito lang imon magpadayon ta dito og kating. Wa tay agi mga palangga di makaya di matumba. Di matumba nga tong giputol Ginoo ko. Di makaya jud. Kailangan gid nato nga ipagabas di siya. Kay dili makayo putol-putol lang mga paut na atong kamot oh. Mga kamot oh. Oh, di ba? Mga paut na. Dili na makaya og mamutol pa ta. Relax na lang ta. Ito na lang ipagabas nga samtang nag-relax na magpaabot ta sa saging atong giluto. Tara. Manay atong ipaniod to. Ito lang. Ay, luto na ang saging. Kakao na ta. Yummy. Kalimi sa saging.